Ay kalima kay cut off to yung kaupat. Dede. Ito na sugdan. 2, 3 go. Naman tao? Dili. Pwede. Pwede. Ay pwede na lang give. Dili. Ay mapagsaba-saba. Barbie. Dili. Tao. Kita, pwede. Artista? Oh, artista. Pwede sa kamay mo. Artista, pwede. Parte ba sa tao? Ano ba? Gaglo, part sa tao. Body of the kuan. Parts of the body. Mata. Dili. Hindi. Ilong. Dili. Kugmo. Pwede. Dunggan. Dili. Buhog mo na. Baba. Dili. Pwede. Hindi. Pwede sa lips. Hindi. Dila. Hindi. Padung mo busi. Dila. Padung ba? Padung mo el. Lobot. Lobot. Pwede. Tae. Nakatagaan.